Sus, Mariusip ni mo kulot. Oh, maghapon na lang ba? Huwag yapon ka na humas yung trabaho. Unsa naman ka diya, boss nga. Balik naman gining pala, oh. Gusto ko pagdali-dali. Dalan kang tambuka karon. Ay, matubag pag yung buhay yung bay. Kung sa ingon mo? Gahi, giday ka ha. Ay, nagbalik og baha kay football na ka. Pahawa na dere. Di na kong balik, oy. Stricto kay kang tambuka ka. Bataan ni, sige og sweldo nya may klarong trabaho. What? Ulit na i-boost niya day. Super yung nag-boost niya. Mas ulit. Ay, sagod. Saan boost kinsin? Saan nagtawag mo? Ano na boost mo? Hindi ba? Wala siya kabalo ba nga magbuhan ko dali. Dapat makabalo na siya. What? Ako restorya mo. Ako rin mo na na. Magbuhan ka. Sugal yung boost ko mo. Isugay na. Di palayas ito yung kauban ako. Itsa, uy. Ay, padung dali. Boss, may buntag. May buntag bitag buakon ko ng halublak mo na ang buanga ka. Ano ba ko duty kaligo-ligo pod kagin ni kag buhok ko. Boss, tip ako ba? Nganin bitaw. Ginaway pa, utro po itong wiligo. Gusto ingon nimo? Wala man, boss. Ako ka, tambok lang. Oh, nya ka mo diha, nakung saan mo diha duha. Nagtabi or mo diha? Ay, wala man, boss. Buntag kayo na. Buntag na, boss. Oh. Nya ka na napasulod mga outsider dere. Dili mo ni outsider, boss. Mga mo nang nang-apply gahapon. Nya, di na tapulan. Basi pareha na atong kulot ha. Ngaong giputbol kay wagi agi na ako nakita. Di magunit tapulan, boss. Tanawar ko do. Tig-ugra sa kuwa. Ay, boss. Kasi kubra mo. Pasusama mo ba? Ay, si kuwan nga. Tinod man po nga tig-ugra ka sa kuwa. Kung saan mo diha, mag-istorya na lang mo, manarbaho mo. Tarungan ninyong file ang halublak da kay mahurot lagi nagbuak di ang halublak tanan. Iurot ko yung nagbuak yung lawas tanan lagi. Oh, wantik na. Sige, boss. Sige, boss. O dali ani yung file diha kay na-order karon isa ka dump truck. Dire sa skillet kay manawag sa ko dito. Grabe to na amo ba? Nawayon mo kayo. Ako ang lawas. Kapiso ka. Apit kanina eh. Kasing ko mo na. Gani kay. Ah, katong kay stricto ato mo, kay stricto ato ako makatubang ato ba? Kampugiro nimo murag dako pud yung lawas. Nah, agi patugatong ka ato bus kinjin. Mag-uhan para baka basig magbalik-balian ka ato ba. Basta mo dyan may salig sa kuha ba? Ako'y hagito ninyo. Pustahan na lagito ninyo, basta pag labayan ako na sa balas yung naong, katawar na. Pwede ba ko sa mga buskinsin kung imong testingan? Sige daw, be, testingan na ng burit-burit ni mo, be. Makakuhan ba yung nakabusing na? Ay, di na ko'y pasubo akong abilidad. Kung may sugal, dapat sugal. Diba, sweldo mo nyo gahapon do, ha? Paksiin nyo na yung sweldo, dira. Kampung. Ikaw na to rin, nakis kalibo diri. Di lagi na niya mapakatawa si boss lagi. Si boss, nakoy 1K diri boss. Pangunsumo na ko ni, pasubo lang ako ni ba. Surwin lagi ni. Pi, dayon, kalibo ko. Kalibo ta. Sini. Surwin lagi na. Aron kita boss kinjin ha. Pagbuwas na mas kalibo. Sorry. Iya boss kinjin, og di mo mapakatawa mong busing. Unsa may sugal nimo? Aw, pildi ko. Sugal ako ng relo. Kaning reluhan, nagikan ng abroad. G-Shock ni, G-Shock, tag 5 mil kini. What? G-Shock. G-Shock gurok to sa motor. Sus, tagtataka ko. Shock man to, sa motor man to. Unsa man, mag-istorya na tani o magsugal na ta. Kaya naglakat ang oras ba? Nandos milo. Pantay, og di ka mutahan og mapildi ka ha. Bro. Boss, tarong nga, pangunsumo ba yan mo na? Tarong. Di ako. Dali busing. Do, gusto niyo na. Ito lang. Kita ini tuh warta kita nih. Sure lagi na, di man to niya mapakatawa tong amo kay dapit mo tong isuga. Ana teh pang satu nya. Siya tao niya, matik na. Atuh tagasmin. Cika tahu na usah. Kana, may ganaan. Aron Pre, juga itu. daong na lagi na. Pastilan asa naman yung tao ng truck. Uy, nga udto na oh. Abdan tagkulan na ninyong kalaki ba? O ready na din ang kargahonon. Truck nila kulang. Oh, sige.
sige. O, pagdali lang mo. Ayaw mo pala bitkuan. Sige, bye-bye. O, problema ni mo. Eh, si kasuko, boss ba kay? Sa'yo pag isabong tag-on na ka, magsusuko ka. Pastela ni mo. Bago pa rin kasulod. Nanguyakoy na ka. Ah, dili man, boss. Nakoy sugal wa. Yaon sa man na. Wapo anak boss pa. Sugalay tawa. Samtang wapay mapanabot ang delivery nga truck wa. Pero malingaw pug ka. Kasi kasuko. Oh, kana may trabahante. Kana negosyading tigig mindset na bisag natas trabaho, mga kwarta punta. Yaon sa man na. Tira kay boss. Butilya, bagunita ng butilya. Tapos labayan akong bala sa imo ha. Ni mo sud ato 5 ka buok nga bato. What? Posible jud kay na may tabo. O sige, 1 ko. Pero isa ra kalabayan. Isa ka try. Tulo ka try. Kay mulayo man ko. Nya padulan tag padul sa imo ha ba. O sige, sugot ako. Pero ang sugal, klaro-klaruha lang ha kay basi may naikan niya taga ba. Oh, matik boss oy. Kadit lang boss ha. Oh, ana-ana pag ko yo. Pagtuog og makuan niya na ba? Isuga na. Kasi nagtusok, daog siya ba no? Na, disgrasya labas niya. Kaya boss, Kana. Kana boss, gunitan mo na. Nga ako iana sa imo ang balas na imo suda 5 ka buok. Sige. Palayo ko boss. Sorry, layo. Na! Tiglayo bang yun? Nabuang na ninyong kauban! Takog boss. Pastigan. Wala ka man na, pre. Gusto ko lang naglabay na rin balas ron. Boss. Dili na kadra boss. Sige na, dugaya ni Moy! Oh, sige boss. That's boss ha. Na! Huwag kayo nasun sa kisa! Ay, uyas at ni Moy! Dollar ka ba? Boss, naman may. Dua ka try boss. Sa padulon ko na magaway na ha. Kani boss, fights na. Sige na! Sige boss. Dua pa ka try ha. O, sige. Uy! Wala! Isa na lang! Doldoli kamay! Luya po ni Moy! Last na ni boss. O, last na ni! Ang big kalibo daan! Wala! Susural na yung kalibo niya! Matik boss, ata ko na iskalibo din sa imo ha. Oh. Sure mo na niya sa kwarta ay! Kaya boss. Bubo ang bataan eh! Tulian sa kwarta yung bubo yung bataan eh! Boss. Oh, yung amo gabuang, hindi katawa no. Disgrasya siya, sugal nun. Pwede na kumuli. Ang ginan sa libo. Oo naman meron nga. Ano kwarta di pre, pambugas pre. Wa na bugas sa pamilya pre. Pil, mangganong kang bayad ako sa asa. Tingnan din. Bawaan eh. Undang ng trabaho eh. Sang ginis muskinsin bay. Na. Easy money. Ay, distinction na dito.